Gidayeg ni Department of Agriculture kon DA Secretary William Dar ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa padayon sa pagpabili niini nga African swine fever kon ASF-free. That's good news. That will be a good case na properly done. If you have the right biosafety or biosecurity measures, you can fight and you can win over ASF. Tungod niini, gihangyo ni Secretary Dar si Gobernador Gwendolyn Garcia nga kung mahimo, mas makasupply na ang Sugbo ug baboy ngadto sa laing dapit sa nasod, ilabi na sa Kaulohan. Nang hinaot usab si Dar nga mas mapatasan ang produksyon sa baboy sa Sugbo aron ang sobra maoy ibaligya ngadto sa Metro Manila nga nagkuwang og supply sa baboy tungod sa epekto sa ASF. My wish would be I hope Cebu would increase its production level para yung excess dito pwedeng ibenta sa Metro Manila. Gipasalig usab ni Gobernador Garcia ngadto ni Dar nga buhaton kini sa Sugbo. 2 or 3 months ago, medyo hindi na stabilize yung prices eh. Tumaas at tumaas. We had to cut the sending of live hogs. But right now, since I believe we really have enough supply, we will again resume na maka-send out na tayo ng live hogs ulit to Metro Manila. Gipahibaw usab ni Dar nga aduna nay duha ka klase nga ASF vaccines nga gidevelop didto sa Amerika apan ipaubos pa sa usa ka test. Kung epektibo, matod ni Dar nga maghimo og nationwide vaccination program ang DA. Hopefully with this vaccine properly tested and if proven effective, we will have a nationwide vaccination program for the hogs. Dugang niya nga gawa sa bakuna, aduna pod antiviral products nga gidevelop ang mga Pinoy nga maoy magsilbi nga disinfection aron dili na gyud mo katap ang ASF sa baboy. Kahinumduman nga ang lalawigan sa Sugbo maoy naguna pagban sa pagsulod sa mga baboy ug mga produkto nga naggikan sa baboy nga gikan sa mga nasod nga natakdan og ASF aron maprotektaan ang industriya sa baboy dinhi. Sa miaging tuig, miisyu na usab si Garcia og kamanduan nga iban ang pagsulod sa mga baboy ug mga produkto sa baboy gikan sa Luzon ug sa pipila ka parte sa Mindanao. We're really very strict with the ports. That has helped us actually. We cannot be facing 2 pandemics at the same time. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.